asa kinutlo sa Juan 15 bersikulo 16 nga nag-ingon, kamo wala magpili kanako, hinunua ako mao ang nagpili kaninyo ug nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo ug managpamunga ug magalungtad ang inyong bunga aron nga pinaagi sa akong ngalan ikahatag kaninyo sa amahan nga ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Ang Dios manaw panalangin sa iyahang mga Magmahusganon ka ang mga iso, ayaw pagkahadlok o dili ka magmalihan. Kasi Jehovah na imo Diyos, mabuhat na imo bisan asa ka. Atong muli man kang nalito, mga ang Diyos mayawon ka ang malalang. Atong katahang na ang nagdalang ito'y binihan.
Kay siya wala may hugma, wala asal makaila sa Diyos. Kay ang Diyos, hugma man. Amen. Pagkalabi, pagkamanao, na ang Diyos, o may hatag sa may tinugdan na hugma. Kamang Diyos, sa hugma, umaluin ka. Sa magkakaroon niya, inunahin ka. Ang ngalan mo, tapos, kahit unong mahalong. Sa tanan na panahon, higaya ko. Kamang Diyos sa hugma, umaluin ka. Sa magkakaroon niya, matinunan ka. Ang ngalan mo, tapos, dahil mahalong. Sa tanan na panahon, higaya ko. Ikaw ang Diyos sa hugma, pumapasama siya. Sa tanan na mag-asama, magpinungan ka. Kinabuhi ko, ihanap ka rito. Sigaw kay pumunta, ikaw ang Diyos, wala na'y sa magkakaroon niya, magpinungan ka. Ang ngalan mo, tapos, dahil mahalong. Sa tanan na panahon, higaya ko. Ikaw ang Diyos sa hugma, pumapasama siya. Sa tanan na mag-asama, magpinungan ka. Kinabuhi ko, ihanap ka rito. Sigaw kay pumunta, ikaw ang Diyos, wala na'y laika. Ikaw ang Diyos sa hugma, pumapasama siya. Sa tanan na mag-asama, magpinungan ka. Kinabuhi ko, ihanap ka rito. Sigaw kay pumunta, ikaw ang Diyos, wala na'y laika. Sigaw kay pumunta, ikaw ang Diyos, wala na'y laika. Ang pagpamalandong nini kabuntagon giuluhan
gitawag sa pag-alagad. Maayong buntag. Happy 74th UCCP anniversary. Sa atong mga kaigsuunan nga nanimpalad o naningkamot, nanginabuhi, gawas ining nasod nga Pilipinas, mga kaigsuunan, kasikbit ni ining syudad sa Davao City, mga kaigsuunan nga padayon nga nagsubaybay sa ato ang Metro Davao hiniusang panimbahon, subunako, maayong buntag kanatong tanan. Ang mga Kristohanon gitawag aron mo alagad. Dili ang mga opisyalis o ebanghelista o mga pastors. Dili ang tanan nga nakadawat sa kaluwasan pinaagi kang Hesukristo gitawag aron moalagad. Mga igsuon, una sa tanan, sayron usa nato kung kita anaa ba sa level sa pag-alagad o anaa sa level nga nagtrabaho. Kay adunay dakong kalainan ang pulong pag-alagad sa pulong nagtrabaho. Ang pag-alagad, ang ilhanan niya ni anak mao nga adunay dakong respeto ug pagpaubos. Panang nagtrabaho, nakasentro lamang sa kaugalingon. Maningkamot aron nga ma-please ang iyang amo, ang iyang manager, ang iyang head, aron moangat ang iyang posisyon sa trabahoan. Sa laktod nga pagkasulti na atong pagpasipsip. Kaugalingon lamang ang iyang gihunahuna. Apan diha sa pag-alagad makita ang iyang respeto tungod kay nakabase kini sa pagtan-aw ng usa ka tawo adunay limitasyon labi na sa hisgutan ng pagsabot. Sa atong pag-alagad, mga igsuon, kinahanglan taas ang atong pailob. Tungod kay dili dayon makita ang positibo nga reaksyon nga dawaton sa mga tao nga atong gisangyawan ang mensahe. Dili dayon kini makinabuhi. Ug tungod niini diha sa pag-alagad, kinahanglan nga naa kanato usab ang pagpaubos. Dili kita mahimong mahukmanon. Ang trabaho makita nato kung aduna nay resulta, kasagaran nagapasigarbo, hambugiro na kayo, hamubo ra og pailob, dugay pagayod makasabot. Pandiha sa pag-alagad, naa makita ang kalinaw, masinati ang kalipay, dili ta makadungog nga adunay pagbagulbol. Kung atong tan-awon ang kinabuhi ni Jacob, sa dihang nag-alagad siya kang Laban alang sa babae nga iyahang gimahal nga mao si Rachel, lagad siya 7 years. After 7 years, nagtuo siya nga iyahan ang maangkon ang babae nga si Rachel. Apan matud pa kultura nila nga unahon ang magulang, usa pa ang manghud. So another 7 years nga nag-alagad siya balik kang Laban. Apan wala tay mabasa, wala tay nadungog naay pagbagulbol ni Jacob. Sumala diha sa Genesis 29:18 hangtod sa 30. Diha sa pag-alagad, dali ra makakita sa panginahanglanon. Dili kinahanglan ingnon, naa nay inisyatibo. Diha sa pag-alagad makita nato nga dili bation og kakapoy sa paghatag og pagtabang. Diha sa pag-alagad kita nato nga dili nagaihap, dili ampahan. Pandiha sa trabaho kita nato nga naa ang pagbagulbol. Walay kalinaw, walay kahangawa, kinahanglan pa nga sultihan. Dali ra bation og kakapoy, dali ra bation sa kapuol.
dili man hinatagon. Ang Juan 15:16 nagsaysay o nagsulti sa atong pagkatinawag, dili na atong pagpili, ang Dios maoy nagpili kanato. God's normal attitude mao ang paghatag sa tao sa dili niya aganahan, aron pinaagi niya na mulihok ang iyang gahom. Diha kaninyo o diha kanato. Nakabantay ba kita nga usahay mangutana ta sa Ginoo nganong ako man? Nganong kini man? Sama kang Moses, Jeremiah, Isaiah, sila nangutana sama sa atong pangutana. Matuuhan ba kaha ko ani? Tungod kay dili man kita ganahan, kasagaran nga atong buhaton mao ang pag-ampo ug mangayo sa iyang gahom ug panalangin aron magiyahan. Ang Ginoo matud pa sa Juan 15:16 nagingon, whatever you ask the Father in my name, He may give you. Muhatag man gayud ang Amahan sa dihang mangayo kita ug sa dihang masinati na nato ang iyang tubag, atong gi-appreciate ang iyang gahom. Tungod kay gitawag kita sa Ginoo aron sa pag-alagad, mao kini ang buot ug gusto niya nga mahitabo. Una, mulakaw. Buot pagasabton, dili ta mag-standby, dili ta magpabiling bata, kun dili mo uswag usab kita. Walay pagpundo, kay dili ka punduhanan, tulay ka, agianan, channel. Pinaagi sa atong paglakaw, kita makadani og mga kalag. Dili ta magtinapulan, dili kita laayon sa pagbuhat. Ikaduha, to bear fruit, o mamunga o magabunga kita. Mamahimong panalangin. Matod pa sa verse 2 sa John 15, every branch in me that does not bear fruit, He takes away, and every branch that bear fruit, He prunes, that it may bear more fruit. Sa laing bahin, duol ni sa giingon, siya nga walay iyaha, kuhaan, ug siya nga anaa, pagadugangan. Christian should or must bear fruit. Kinahanglan kita, gayud mo sangyaw, mubuhat aron ta mamunga. Dili ta magpundo o magstandby. 6 or 7 years na ang milabay, nadismaya jud ko, kay usakos mga pastors, nga napadad-an og sulat to stop church planting. Apan ang Biblia klaro kaayo nga nag-ingon, kinahanglan kita nga mubunga, kay kung dili ta mubunga, putlon o pagaputlon kita. Ikatulo, the fruit should remain. Unsaon man nato nga kining atong mga bunga mulungtad? Kung sa Campus Crusade nga track, gagmayng mga basahon, gitawag og 4 spiritual laws, atong ibilin sa Espiritu Santo ang pagpatubo sa mensahe nga atong nasabwag, natanom. Mao man pud ni ang claim nila ni Pablo. Sila ang gatanom, ang Dios maoy magpatubo. Ang buot ipasabot sa ang bunga magpabilin nga ang mga tao nga atong nasyangyawan magpadayon sila sa ilang pagtubo. Ang atong pagkaehemplo importante kaayo kana. Dili pwede follow what I say, do not follow what I do. Sa isgutanang paghatag, sige ka og wali apan ikaw mismo wala mo hatag sa insakto. Dili maayo. Ikaw o ako, kitang tanan adunay buluhaton ron magpabilin ang atong mga bunga. Ayaw tuguti nga mauna pa sila sa atua sa paghamtong nga kita ang tulay nga nahimo silang Kristohanon. Ang maayo nga magdungan kita sa pagtubo. Buot ipasabot ni ini, mga igsoon, kinahanglan nga anaa sa kanunay ang kadasig ug ang pagkinabuhi sa matag pulong o mensahe nga atong gisulti o gisangyaw. Kinahanglan magkadungan o kinahanglan nga magkadugay, magkakusog
magkadaghan tungod matod pa sa dictionary sa mga disciples kita na wala ang pulong retreat, vacation or rest gawas kung gikuha na sa tag-iya ang atong hinulaman nga kinabuhi. Igsuon, batan-on, hamtong utigulang mga sakop niini nga iglesia mangutana ko anaak kanabay nakabig na kalag diha sa Ginoo. Kumusta nagpabilin ba siya sa pag-alagad hangtod karon? Busa mga igsuon, ingon nga gitawag aron moalagad, gipahinumduman kita nga wala kita nagbuhat, gipili kita sa Dios, dili kita ang mitahan, gipili kita, gipili dili ingon nga anaa kanato ang tanan, gipili tungod kay wala kita, apan gusto sa Dios nga hatagan kita, ug karon nga anaa na kanato, gidasig kita nga mulakaw aron mamunga ug ang maong bunga kinahanglan magpabilin. Mao kini ang mensahe. As we start our worship today, Yes. address this verse from Psalms 40 verse 2, and it says, "He lifted me out of the slimy pit, out of the mud and mire. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand." You know, as we start our worship today, when we fill up with the Holy Spirit, and let us know God intends for all. Places wherever people are worshiping you, may you be in our midst. You are King and Lord.
diha